dapat aware mo nga uy di ba ni mga taxi nga mga high-end nga pidir kang bayad og 1,000. Wala kay sa turista na kay iganhin na nila kung maili sa kwarta. Exchange na sa kalibo gina dito. Sa kalibo mo na. Kukuha sa sila na basin ka ng anani ni kadagko ilang kwarta. Bisag naalang ko'y pangsukli sa usa ka bihian kana usa ka libo. Mag-andam lokohan na. Hindi kay ginablame pa nila ang mga turista. So, laing adlaw, laing episode na po. Mayong buntag, may udto, may hapon, o may gabiin yung mga bay. Gikan na mo dire sa Bisayang Pinulungan, Bispa! So, bay, natin yung laing topic karon bay. Naani sa dakbayan sa Bohol. Sa Bohol. Sa kuani sa Panglao Island. To sa ni ka turista gikan sa dakbayan sa Luzon, Manila ba? Nay nag-post diri sa usa ka group called Panglao and Bohol Tourist Backpackers. Okay, nag-post yan, trending po niya post bay. So ningon siya bay na yan ang sharing experience about sa usa ka tricycle driver nya ni offer niya og 250 para i-plate niya padung siya hotel. But ang problema na pag-abot sa hotel is 1,000 yung kwarta. So kung kana bay gikan na siya sa Tagbi. Timbilaran. Papanglao. Gikan siya sa Panglao lang ni guro ni. Wala marag airport lang ni. I'm still not sure ba kay dili man specific iyang gibutang. Okay. But let's assume ba na gikan siya sa Panglao airport na gidrop siya sa hotel. Okay. Which is 2 kilometers sa daw kalayon by from the airport, which is doon na ako Panglao. Panglao airport. Panglao ra gini. Panglao airport to Panglao ra gyapon. Sige pangayuan check to 50. Okay, of course ang taga sa mga tricycle drivers akoan di sa ko ganahan mo judge po, but most likely dagko yung sa pangayon kung gikan ka sa airport. Okay, so ningon siya na so padung na ko nagtunnel na ning turista, ningon siya na wala mo ko sinsiyo na sa kalibo madam. So ingon siya na ay mo daw Gcash. Ana siya na ay wala ko Gcash ma'am. So ana siya na ay ipang early Christmas mo na lang yan ma'am, something. So, niya na nung of course ang turista siyempre mo bali ba jud dako na 1,000, dako na para niya of course, di ba? So mo to naglibot-libot sila gikuyugan siya sa driver karon nakita na sila sinsiyo. Nya so sulti pa niya na road na daw kayo ang tinagdan sa taxi driver ay tricycle driver mo ra lain na ba. So karon na nakita na sila sinsiyo sa katindahan, iyang gihatag og 250 na siya na ngano to 50 ra man ni ma'am na kapila na sige naman tuyok diri pangita og sinsilyo. Siyempre murag iya pasabot na iad-adan ko nimo kay ni suri-suri kita. Okay? So dito siya mura sig na kuan na gid ang turista ba nagkrabihan na ngani na gyud kakuan. Nisa wala man ko nagmain sa plate ang ako lang is kanang giun sa kunya pagtrato ba. Mao na iyang concern na yung turista gikan sa Manila. So giun sa kunya pagtrato unya kanang gi-post gyud siya na instead of 250 ang ability, i-post siya na usa ka libo na lang ihatag. So kato ba nag-viral, of course nag-viral ang post unya kanang naabot ni Mayor Arkay. Mo man butang diri so at least ba na ako adjud at least more na settle ba. So mauna ko nimo viral yan. So ang mga turista ba responsable bagid na sa kuan like sila gyud kasagaran mabiktima aning mga scam or unsa may tan-aw nimo should ang government sa specific na lugar dili ta ma-mention kay tibok kalibutan man ni. So should ang local authorities gyud ang mo kuan pangita gyud aning scammer or do you think na kung turista dapat kasagaran yung turista mo gini may tabog gyud may ani na mga butang. Ako lang ba kay ang part sa babae sad katong ingon ako dapat knowledgeable sad ang part sa turista kay di man ingon nga hinuon sad na ang mayor or ano sa tingingon local nga kuan kay bawo sa sila mo regulate ilahan na ng trabaho pero makaingon man gud ta paratong naman sa taghisgot ang nga topic sa Bispad nga about sa gobyerno di lang kay ang gobyerno moy maglihok sa tuwa kita kay bawo ta sa paglingon independent ta ang gobyerno mo back up na lang nato. So ang ako alang sa diri ako sa as a turista mi kumulaag ko knowledgeable lang pag kay di man ta mag-expect nga kana ang ilahang mga mayor dira hapnig na tanan ilahang mga kanang tourist spot tanan mga commute nila okay na. So ako lang imo knowledgeable ka nga first tricycle yung gisakyan di jud ka mabuhat og 100 bisag taxi siguro taxi dako kay nagpatak kailangan gyud og sinsiyo
inon kay sa amo ang part katong sa ko part mag-commute mi kibaw mi nga sinsilyo lang sa buntag mo man nakasagaran iplaka sa mga jeepney. So imo pasabot ba na imong murag mahog nimo og kanang opos murag gipama kuan nimo ba like imong gi-blame ang mga bisita na wa sila nag-search daan, like wala sila nag-amping ug wa sila nakibaw sa lugar badaan ba? Kuan ang word nga gi-blame or kanang gipasanginlan murag isog ra siguro kayo. Ang ako lang ko ang take ana ako ra silang giingnan nga aware nga dapat aware mo nga oy kuam din di ay di man ni hotel or di man ni mga taxi nga mga high-end nga pidir kang bayad og 1,000 uno naon nimo nga la wa ni sila GCash kay lagi kay nara ka sa local di man ni siya kanang city imong giadtuan ko kanang main city jud nga kuan uno sa mo la basi wa sila sinsiyo ang ako lang ba di na ko ingon nga sayop jud ang babae nga totally wala siya na aware nga uy dili kani 1,000 dako ra gini para nila. So kani nga komento ni mo ba is ipakasad-an nimo ang turista pa. Murag dili siya sala pero more partly blame naa sa murag mo kuan sa ko sa tricycle driver pod naa mo sa silang duha dili sila perpekto sayop sa dang kuan kay nganong magsuko-suko siya kuan pero sa kuan good ba guys wala na sa turista na eh. Kay kumingon ka, gikan siya sa airport, di ba 2 kilometers pa man doon lang kayo. Doon lang kayo. Ato siya nagparking sa kanang airport. So expected na ginang kwarta po sa turista is dagko pud. Kumingon siya nga kanang base mo ni mga sinsiyo ning mga turista diri. Dapat maganda gisi sinsiyo. Samot ang mga foreigners, di ba? Kay iganhin na nila kung maili sa kwarta. Exchange na sa kalibo gina dito. Sa kalibo mo na. So dapat makuha sa sila na basin ka ng anani ni kadagko ila kwarta bisag naa lang koy pangsukli sa usa ka bihian kana usa ka libo mag-andam lokohan na kana ilang dapat kuan nun di kay ginablame pa nila ang mga turista nga ana dili na pati na yung ana samot na nga ilahang turismo dia is kusog so may taghinay ra kana matag butang na to kanang sana remote island gina sila diha dito dapat sila sa airport ilang gi-expect dia nga mga kuan international gud og kanang mga local kuan kanang mga turista. So dapat moingon sa sila nga kanang pangandaman ko ning sukli ning iskalibo niya. Pila mo diha plite gikan sa kini nga gilayon padong diha nga gilayon. So kung mao ni pangandaman ako pila may minimum plite gikan diha anto diri. Mga nana. Tinog gid. So moingon sila to 50 ra. O dapat na ko 750. Kasukli dadaan, di ba? Pangandam lang ba? Dili lang gina-blame ang mga turista. So, bantay ko ning panglano dagan kay issue ba in terms of kanang kortahay ba more I think ibo ko masayop mo ni issue po sa Virgin Island pag glass. Like katong mahal kayo ang mga panaliton Island Tong island hopping di ba? Na tag belati nagas 22,000 maguro to or something. Nadako kay nabayaran. So, hopefully ang government sa Bohol or sa Panglao na maksunan ninyo kay kanang mauwa pud ta ba like akong parinti taga Bohol pud ba like na pud taga Dawis ba mi so kuat sa ko baganan sa ko na mapse ba sis nindot jud kay ang Bohol like nindot jud kayo murag gid kanang white sand usa sa pinaka paborito na lugar close ato kay naamod sila tanan ilang countryside ba natanan so hopefully na makuan gid nato na dili gid may tabo ni may ani no na dili gid siya dito mawawan sa uban ba atis ang turista ba ginagid so ang pangutana ikaduha ninyo ba na kanang since nagtubo man ang industry sa turismo diri sa Panglao nabay chance na kaning mga scam dili na ni mo grabe since nagkadako man ang turismo sa Panglao Bohol unsa may tanaw nimo ba kung sa kuha ba nakoy kumpara ba sorry kay sanan nakoy kumpara daghan na tagnalagan di ba nakalaag ko sa Siargao bay ako gikumpara sa Bohol nagi ka na sa Bohol mong is kuan mo din turismo ka nang nagkadako ba nag-expand og maayo ba dito na sila cities na sila kuan ang kalian mo ko sa Siargao is nagpabilin silang island so ang mga tao dito ang lifestyle nila so na usab so kato mga locals na dito ug unsay naa nila dito kontento na sila so ang kuan na good effect ana sa dila dito sa turismo kay kontento man ang mga tao dito so di sila mag-scam kani mong good boy kontento mo ang tao dito sa Siargao ang kaning uban mga uban destination kuan diri sa Pilipinas mong good base nagdako ang good kabantay mo na yung mga city lang so na ning Bohol
ana sila tagbilaran, ana na ba. So ana na musud ang mga scammers. Kaya tagadako na mga lifestyle, nagagrabe na mga lifestyle. Bitaw no, sakto sa to. Mura sa Paris ba like sa Paris France di ba sa una kay kuan man kay na sa una nindot man kay na bat karon grabe ba basid magbili lang ka cellphone sa imong lamisa ba di na kakabuhat. Or sa Italy ba na or sa kana mga or sa samot na sa kuan like London. Like grabe na jud ba sa asip kuan basta mo progress gyud ang syudad gani. Mo ang lifestyle mo kuan pod ang mga kuan pod kay mo taas man pod ang lifestyle sa mga tao sumingang dapat sila ang lanon na di pa pinaw na di makuha ipagi na lang yan na ilan na lang abusaran ng mga turista sis bago pa man diha. Sakto ba rin si mga kahiro kita mga isla. Kuan man mag-uol ko maminaw ba nga naay tao nga mapahimong sila nun ug minana. dito. Gid di na malikayan. Oh, di malikayan. Pero isod na kay panahon. Bisa ka na mga frauds, mga nasa gawas nagkagrabe na unsan lagi na diri. You know good. So may tanong sa local government na ilaning ma-aksyon ano kay marag kuan na kay ni kanang dili na ni ilay kanang perminti na lang ba like last year mao to nitabo sa katong sa island hopping which is sa Panglao gihapon. Virgin Island man to katong island hopping nga karon na pod sila problema. Pero ako lang jud pasalamat ko sa kay namrog na open akong utok do pag ingon ni Aljon sa iyang side. Kay non diri kay about man ta sa dili man ta patag dili na to one-sided ba tong topic. Pag ingon nimo ganiha nga kuan sa dili sa nato i-blame sa kuan sa turista lang kay first of all sakto sad ako ipuno lang ani ba ikaw taga dira na ka nagtaxi na pedicab na ka daw sa imong trabaho wag po ka sa kada adlaw wa kay ba kibaw nga wa ni mga sinsiyo nga taga dira pero at least na open akong utok ron ba nga mo sakto nasa jud kay point. So may ang sa atong mga viewers no ma-open pod ilang sa ilang utok nya dili pod sila mo judge it so based lang sa usa ka post. Yes. Kay dili sa kaingon po si side sa driver kasi since wala man nag-post ang driver so unfair po sa inyo ha mga viewers na mo judge mo dito ba based lang sa inyong nabasahan sa social media. So guys, maura to guys magpasalamat mi guys. Don't forget to like, share and subscribe sa mong YouTube channel called Bispad. So youtube.com wala pa may tagline dahil. So youtube.com search lang Bispad. Sa pakaray. Nya please i-subscribe nya i-like lang mo mga post sa Facebook kay since daghan tag engagement karon sa Facebook by. So magpasalamat mi pakpakan na tatong kagalingon once again. So salamat kayo sa kuan sa among sa mga ni share ug mga ni like. So sa sunod episode guys daghan tag topic na init pa kayo na nagpakapaka atong mga topic sa sunod episode. So guys, daghan salamat guys nya sa mga nisuporta, padayon lang suporta namo og magpabilin ming lik-on sa mga ginabuhat karon. Nya gikan namon tulo. Daghang salamat. Bispad. Bispad, let's go baby. Danghag, salamat. Let's go. Paka-paka. Sorry. Okay.